Usa sa mga dako kaayo nga epektibo nga temptasyon sa kaaway mao ang kaon. Kay usahay ang tawo naghuna-huna nga siya nabuhi para mokaon. Imbis nga ang atong hunaon kay kita mokaon aron mabuhi. Una nga naay tulo ka dagko nga mga temptasyon nga nahimong epektibo nga gigamit sa kaaway para tintalon ang katawhan sa Dios. Una gining kaon mao nang ang tawo nahulog sa pagkaon. Si Jesus Christ ang una niyang temptasyon kay pagkaon. Munang unag-una gining tulo ka K, 3K. Kaon, kwarta, unya kwarto. Mao ni siya ang mga dagkong mga epektibo nga gigamit karon sa kaaway nga tintalon ang katawhan sa Dios. Ug iyaning ipakita sa imo nga murag sakto nga bisan pa ang mga pinili mailad. Bulog sa niya pag-ilad, iyahang gitago ang death sa pagkaon. Kay kung mukaon ka, murag pleasurable kayo sa imo, comforted kay ka. Pero ang katapusan ana, kamatayon di ay. Mabitaw na nga kung lantaw nimo ang death. Sa tunga ana nga word is it. Usa ka epektibo kaayo nga gigamit sa kaaway ang pagkaon. Unang natay ginatawag karon nga asay kaon tua. Nabantayanan kayo unsa atong ginahabhab, unsa atong ginahamal. Basin pataka ra putag hamal, wala ta kablos atong ginakaon. O even though kabalot ta, pero kay lami man gyud, usay ginahimo nato nga Dios ang atong tiyan. Bahala nag kadinaunsa basta kay mabusog ko. Basta kay lami ang ako ang ginakaon. Okay na kayo ni. Bahala na diha wala kay mo na nga wala na kay labot mo unsay panglantaw sa mga tao sa mga basta kay lami ang imong kaon. Muna usap po ni nga lisod nga isulti sa mga tao magbantay sa pagkaon. Ang pagkaon magud murag droga, maka-addict. Munang wala gid tay laing solusyon nga makadaog taan nga temptation. Sama ni Jesus Christ ningon gid siya, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.